Nagkatapok ang mga taga-suporta sa pamilyang Duterte kagabi. Humad mikatag ang impormasyon nga doon na matud pa'y isilbi nga search warrant ang mga otoridad sa balay ni kanhi Pangulong Rodrigo Duterte sa Davao City. Ang detalye sa live report ni Argil Relator. Argil. Sara, walay nahitabong pagsilbi og search warrant kagabi. Hinuon, parayon yung nakabantay ang mga taga-suporta sa gawas sa balay ni kanhi Pangulong Rodrigo Duterte sa usa ka subdivision dinhi sa Davao City. So naami karon sa balay ni Tatay Digong. Si Kitty just called the team na naa dinhi karon. She already announced, Kitty Duterte announced that they left the house already at this hour. Nilakaw na sila, nangita na sila attorney. Miyerkules sa gabi, dihang nagsing-abot ang mga taga-suporta sa pamilyang Duterte sa gawas sa balay ni kanhi Pangulong Rodrigo Duterte sa usa ka subdivision sa Acolan, Davao City. Kinihuman mikatag ang impormasyon nga doon na matud pa ipatuman nga pagsilbi og search warrant sa mga property sa Duterte sa syudad. Nagbuntag sila nga nagbantay sa gawas sa balay ni FPRRD. Una ni Ana, nagpagula og opisyal nga pahayag si Davao City 1st District Congressman Paulo Duterte. Gikondina niya ang aksyon sa PNP-CIDG sa pagpangharas sa iyang pamilya. Makaguol matud pa nga makita nga kadtong nanumpa nga upatuman sa balaod kay nabuta dili sa hustisya apan sa kwarta. Ang mga tinuod nga kriminal ginabaliwala matud pa samtang ang anaa sa taas nga ranggo gibaligya na matud pa ang ilang integridad. Giklaro niya ang ginadocument nila ang tanan o ginalista ang pangalan sa mga nalambigit. Sa pag-abot sa panahon, manubag matud pa sila sa puwersa sa hustisya nga ilang gitalikdan. Duna matud pa'y na monitor nga 30 ka CIDG operatives ug 90 ka SAF personnel gikan sa Luzon. Hinoon, walay nahitabong pagsilbi og search warrant anang gabi una. Sumala sa PRO 11, angay nga pangutan-on labot sa may katag nga impormasyon ang CIDG. Apan wala pa'y pagulang pahayag ang CIDG. Pagkabuntag, dunay mga nagsing-abot ng mga taga-suporta aron mo bisita sa balay ni kanhi Pangulong Duterte ug magpahulagway sama aning mga maghigala nga gikan sa Laguna. Simulat sa pool, hindi ko pa alam kung dito ang bahay niya eh. Na taga-diri siya nagpuyo. Hindi pa siya nakapunta. Kaya asilip lang ang kami. Eh karon kay gusto man niyang maduol diha sa ano. Kung baka di pa paduolon. Pero ako talaga diehard Duterte talaga ako. Siyempre po masaya kasi kami nga nagsabi na mag-visit dito. Sara, sa press con karong hapon ni PNP spokesperson Police Brigadier General Jean Fajardo dito sa kauluhan, mingon matud pa si Police Major General Nicolas Torre III ang head sa CIDG nga wala sila impormasyon kalabot sa giingong operasyon ug wala sila mahibalo kung asa nagikan ang maong impormasyon. Sara. Okay, daghang salamat, Argil Relator.